Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Live gikan sa Cebu Catholic Television Network, Channel 47. Nag-ilusarang katolikong istasyon sa Tibok Asia nga nagbase sa Queen City of the South, Cebu. Mudalit ning tulumanon, SAYRI, uban nilang Atty. Noemi Truya-Abarientos and Ryan Mark Borinaga. SAYRI, tulumanon nga matulun-anon, pagkalingaw ug labaw sa tanan, makahatag og higayon sa katawhan nga makapadayag sa tagsa-tagsa nila kabaruganan sa matag isyu nga atong tukiyon. Kini ang SAYRI. Luzon, Visayas, Mindanao, Tibok Kalibutan, Kikran sa Handakpan sa Cebu. Maayong gabi ka natong tanan. Ako sa Ryan Mark. Kabanata sa Atty. Noemi Truya. Attorney, good evening. Hello, may gabi isa tanan o may gabi diha Ryan Mark. How are you? And how have you been during the week? We end of the Flores de Mayo na karon. Katapusan nga adlaw sa buwan sa Mayo. Yes, so I think busy ang mga kadalanan karon kay daghang mga Santa Cruzan nga nahitabo mga orasa. Or happy na siguro mahuman ang mga Santa Cruzan procession. So pasensyain na lang ninyo kung na-traffic mo din ha, natanggo mo din na sa mga kadalanan kay napay nangaging mga sagala. Pasensyain lang na kay usara na sa usa ka tuig. Yung buhaton inigagi ana din ang mga sagala mag yam-yamok mga pag-ampo. Pero that is a good time na po naman nanaw sa mga kuano sa kagwapo o sa kagwapa sa ato ang mga nagkalain-lain nga sa mga hermana sa Mayo. gala. Sa gala, portrayal ni Reyna Elena. Yes, Reyna Emperatriz, lain-lain nga mga berhen, ana, napay bata din ha, si nga na ng bata. Kanpoyog ni Reyna Emperatriz. Ako, naarag yun ko sa sidelines ana sa unang panahon, tig-tanaw ra gyud ta, no? Tig-appreciate sa, unsay tawag ana, procession, bagyapon. Santa Cruzan Obvious kayo procession. ta, Oo. So, pero nakapil yung kas mga Flores de Mayo sa una ray. Ay, sa una gyud Nahimo jud kang anghel. manabdan siya ko permi kay magrosaryo man ay ikahuman mo Flores de Mayo gihapon unya pagkahuman katong sa una pa na katong bata pa kay ko karon when I'm already 30 years old so Karon sa pagkakaron leader gihapon ko sa Flores kay ang Flores de Mayo sa Lord Shrine Incorporated man siya sa 6 p.m. mass so ini ko magpangalawat mag Flores de Mayo may nya kay mass commentator man ko ako'y mobasa latrang M maaghop o yamot nga inahan sa Dios ana ang paghatod sa Pulong Ave na may mga anak gihapon so makunak gihapon sa atong history when I was like 5 years old. I grew up in church. Okay, ako nakasuway po kung Biyakan anghel, pero murag mubura gyud ka ito nga panahon, no? Enjoy man gyud kaayo nang moapil ka sa mga catechism and then kana ang pagpaso as anghel murag part yun siguro sa childhood, no? Murag experience gyud na nga dapat murag I think no should be kanang experienced by all Catholic children nga mo paso kay part man na sa to ang devotion good maka-appreciate man ka sa imuhang faith no kung makasuway ka sa mga ingon ana. Yes, murag wa sa kay kung dili ka makasuway ana murag wa kay ikapanabi murag ma-OP ka. Hala maupi ang Okay, mga anak. Hala, sa una no, naka-appeal bi ako, ana, na angel bi ako. Sa Lourdes, or I think anywhere, bisag asa nga simbahan, nanam sa mga laki nga mga anghel. Kaya naman mga laki yes, nga mga anghel. oo. No? So, yes, so mga cute kaya mga bata, unya, hatagan na is like award katong mga nakakompleto sa usabi ra kabuan 31 kaadlaw. Ano 30 kaadlaw ra 30 kay ini ka 31 like today 31 wala naman sa Dacruza naman so wala naman ay Flores de Mayo kay ang mga sagala naman na ang mupaso muhad ug buwak sa Mama Mary. Pero ako'y feeling ray nga wala ko nakakumpleto kay murag wala na certificate. Naka-anghel yun ko naka-appeal pero kanang or I cannot just recall. It was a long time ago. I was very small Baybay then. Sa Talisay. Dili na, sa Cebu. Sa Talisay. Yes. Onya. Speaking of, May 31 maron attorney. Onya, so June na ugma. Unya mo na ni, nanay mga rumor nga, di na matud pa madayo ng impeachment.
trial against ni Vice President Sara Duterte because gi-move man ang reading of the impeachment Articles of impeachment to June 11. June 2 man unta. Yung gi-move naman to 11. June 11, Oo. for various reasons, no? Ang gihimong rason kay taas-taas magpagpangandam. Unya kay unahon sa ko ng mga importante sa ko ng mga legislative functions. Also, I think Senate President Chis Escudero is dilly-dallying, no? kay mukuha naman sila mo end of the June 13. Or ang lain niya nga gi-imagine nga scenario nga ang kadto na yung bag-o na gyud nga set of kanang senators ang mohukom, no, maoy mo padayon sa impeachment trial. Pero anything could still happen, no, pwede gud pud sila moingon nga humana ang usa ka Congress, humana ang usa ka set ba unya na magoy theory nga kung ikahuman ani dili na makapadayon ang next step, no, dili na pwedeng i-continue. So it's something sa mga legal luminaries to watch out for kay kuan man gyud ni sui generis man gyud ni sa balaod ang kaning mga impeachment, no. It's a process in itself, no. It's not the normal nga amo ang gihistudyuhan kanang you study about it kung na ay mahitabo kay dili siya regular nga proceedings para sa tanan, and it comes only at a time when kana gi prescribe sa to ang constitution as mga basis for mo bitaw nga na happy ko katong kuan nga nakadaog ang party list ni Dilima and then ni Attorney Diokno, daog ilang mga party list. So, na sila sa Congress, part na sila of the new Congress, 20th yes, 20th Congress na. So, and then, ko nga unta, ma-appeal na sila as prosecutor, no, sa impeachment trial ni against VP Sara, and then eventually mo ginatino din ko nga ma-happy ko because ingon ni mo attorney so generous po na siya iya mura gyud na siya no katagsa na kay tabay mura unique in itself, no, ang kaning proseso sa impeachment. Pero dili man pud sila mahimong impeachment prosecutors kung dili magsugod ang 20th Congress, ang sunod nga kongreso. Dili sa karon nga set kay mahuman naman gyud si kalor mo recess naman gyud ni sila, and the new set will assume sa sunod na nga kuan. O mo na siya na ko nga nindot man gud ang impeachment kay ma-bright sa taan na kay daghan kay tag makatunan. Kay katong pag impeachment against former President Joseph Estrada, katong Jose Velarde, katong bank rules nga kinsaray dapat motan-aw ana katong kisa tong witness gyud katong insya na agyud ko pagperma na ako skilled pagperma ni former President Joseph Estrada o Jose Velarde sa account. Jose Velarde account Clarissa Ocampo. Kato siya ang star witness. Dito sa nakakuan nga ang confidentiality of the bank of your bank account ba, no? So dito sa to na, di ba kayo na destroy man to nga. Pwede man na siya okbon bisag kuan kay in any case to case basis. In certain circumstances, so, no. Mo nang excited sa ko nga mag-impeachment pero mo to gingo attorney na naligid mo duha ka. Two schools of thought. Yes, nga dili na madayon kay bag-o na sila nga set. Pero I'm sure nga ang lower house will assert, no, kay naa naman sila kuan naman na intact naman pagbalik ang kuan ang mga set of prosecutors para sa kaninga impeachment trial. Maunang nadugang si Senator Laila de Lima and si former Senator Laila de Lima and si Chel Jokno representing Akbayan Party List, unya si former Senator Laila de Lima karon representative sa ML. Mo lagi ingon nga mo ibalik na sa kuno unya dapat another na sa impeachment complaint kung muna siyang masunod magod, so napay 1 year nga dili naman pwede ma-filean, di ba, bali. Pero ang another thought is that dili man na legislative function sa Congress ang impeachment, so mupadayon na yun na siya, which is mo i-follow ron sa kaninga kuan. Mauna nga ang mga kuan ron, ang mga constitutionalists, ang mga legal experts are kanang closely monitoring kung how it would go and unsa ang argument sa kada habig, no, kada side kay naa may lain-lain nga schools of thought, and it could go either way sa pagkakaroon o dili pagyuta makaibalo. Obviously, diri sa Senado,
ang kampo ni ni Vice President Sara has the numbers. Murag ihap na. But we will never know. Murag 16, murag 24 senators, murag 16-8, and 16 plus 1 man ang gikinahanglan for conviction. Unya, sa pagkakaroon, murag 8 na daan ang naa ni, at least 8 na daan ang naa sa kampo ni VP Sara. So kung kaning number katong gisunod nato would be followed katong bag-o nga set, no, walay conviction nga mahitabo kung ang number ra gid purely, and we are relying on the wisdom, no, and they will not go along kaning ilahang loyalty sa ilahang matag faction. Pero kung numbers lang yun katanaw ni mo karon, wala yun kay conviction nga mahitabo. Unang mo work pa man siguro gihapon ang prayers and miracles. Oh, pero like katong sa nahitabo sa kang Estrada before, wala man jud to wala man jud na convict, no, wala sa to siya na acquit. Dito ra man to na kuan katong na-envelope, no, nag-voting mo to sila ato unya. Yeah. Kanang ang gibutaran ato ukbon ba ang envelope, dili pa jud to siya ang decision nga acquitted ba siya or convicted ba siya. Naratoy murag certain question unya, ang tubag is no or yes unya. Tan-awon pila ang niingon nga no, na meaning dili dapat i-open ang envelope, that envelope nalimot ko unsa tong envelope, but mao to kay ni ana man to ni daog man tong mga no unya. There was a public kuana dayon clamor nga dapat mo kuan mo tong nanay mga rally eventually ihawag siya sa napatalsay si kuan. Actually, mo tong year nga nakapasar mi sa bar. Wow! Yes, mo to nga tuig nga Very mao to ang memorable. paggawas, no, sa resulta sa amo ang bar nga kanang memorable gyud siya, and katug yung panahon na 2001, no, nga kanang makuan ka Pila naman edad nimo? Amin ako 35 pa ka. magbuburak ko nimo gamay. Sige, 2001. May Yeah, papasar mao na siya, ninyo no, it nga was very impeachment historic, no. Kami gawas gakuan kita, ga-monitor kita at that time. Kay President Estrada was not removed through the impeachment proceedings. He was removed through people Sa power. rally. Mao tong giingon, no, nga EDSA people power. Rally good ang naka-remove gihapon. So basig karong panahon na pod, because President Marcos is saying he is not supporting the impeachment of VP Sara. We really don't know, no, asa ang pamulitika ug asa ang tininuod, kay after all murag contrary man gyud ang himo kanang lahi ang i-declare pero lahi man gyud ang mahimong aksyon. Mao ning ang mga naa sa kampo ni President Duterte VP Sara Duterte are saying di na ilaramit di na minimailad di mo ka nabudol na baya minimo ka usa. Kato siya, they had the numbers. Yes. Numbers game gyud do ang impeachment that time. They had the numbers pero murag na underestimate nila ang publiko. Mga citizens. You can never underestimate the power of the people. After all, bitaw like what happened sa provincial Cebu province nga election. Kani hinong sa Cebu province ni agi gyud hinoon siya election, dili siya kanang kuan parliament of the streets ang removal, no. So but we can really say nga murag mao gyud ang sentiment sa mga tao nga gusto the voice na of the people is the voice of God. Murag mao na it explains sa iyahang kaugalingon no nganong naa tay bagong governor, and previously nganong naay ma-remove from power nga dili na mo agi og kaning legal nga proceedings sa amo, kaning mga aktivista, kaning mga anad og kanang parliament of the streets, no, mga extra legal remedies ato ang tawag ana. Sige, ang Latin phrase anang Vox Populi, Vox Dei. Vox Dei. The voice of the people is the voice of God. Mo pa dayon ta after this break. SAYRI. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! SAYRI.
Okay, nibalik na mi kay bitaw tinuray daghan yung kaayo ta. May 31 murag katapusan nga adlaw sa buwan sa Mayo, so tanang pista human na ba? Oy, Ang tanang sa Bohol mo. Yes, Di mo ito na-miss Bohol. Perni. O dirita sa Baybay Leyte Sa no Baybay ato dito. ang kuan. Dili wala ko na tao dito but ang mga truya man gud taga Baybay man gyud na sila. Kasi patron din ha. Ang amo St. kay Joseph? San Isidro Labrador, San ang Isidro pinakasikat Labrador, yes. nga patron kung ari kag mga kuan mga Probinsya. agricultural nga mga areas no murag mao gyud patrons mga mag-uuma gyud kadaghanan ha wa ko maingon Kay tanan. naman sa dito sa Pilar Camotes sa Dapdap, Barangay Dapdap, ang ilang Santos din ha kay muna San Isidro Labrador, Lem Fiesta kay May 14 and 15. Actually mao na siya pero daghan man gug nagpista murag nga San Isidro Labrador amot gargoda gabay lots draw by lots siguro na kay tungod sa kadaghan murag schedule na lang sila kanus i-celebrate sa usa ka barangay no kay kung hunahunahon nimo almost sila gyud tanan San Isidro Labrador. So sa amo ang barangay Gakat Baybay Leyte, happy fiesta belated no, congrats sa ato Oo. ang kapitan ang akong gigagaw nga si Pat Truya no. San Isidro Labrador, ang kasagaran magpiyasa ba sa Mayo, San Isidro Labrador, St. Joseph the Worker, St. Joseph the Carpenter, St. Joseph Husband of Mary. Mao na kasagaran ang mga i-celebrate ato kung ato tag mga agricultural nga mga areas ng workers ug farmers nga mga patron. Oo, and now akong giingos sa attorney nga actually daghan yung kay taghisgutan na balik na sa Yes. Pilipinas si former Congressman Arnie Teves. Oo, no? Actually, he is charged, sa mga wala nakahibalo, he is charged with terrorism under sa anti-terrorism law, no? Tungod sa katong acts of assassination kang former governor no, Negros Oriental Governor Digamo no siya ang gipasanginlan at that time he was congressman, expelled siya from Congress, he went outside the country through whatever backdoor channels no and eventually nahibaw-an nga naa siya sa Timor-Leste. Timor-Leste na siya nga lugar no sa naka-country. Unya do na to yung mga previous efforts nga i-expatriate kanang ipauli siya diri but denied. Denied ang mao nga effort karon nadakpan na gyud. Nya kay unsa nimo kuan na matud pa ang kaning Timor is mukuan sila sa ASEAN ini ka October so munang mukuan sila munang ilang gi-grant sa Interior Ministry unya ang ilang gi-cite dito kay because wala na siya passport, wala siya authorization, wala siya visa and it's been staying there for 2 years already unya na siya kaso diri murder, frustrated murder, attempted murder in relation to that kanang anti-terrorism law. So gidinay ang katong request for expatriation niya ipabalik siya diri sa sa Pilipinas but then it would seem nga illegal alien siya dito no so mao nang ang term man gyud is arrest wala man gyud siya ingon nga deportation ang giingon it's not a deportation proceedings no arrest man gyud ang gibention so imo yung ma-relate nga dili gyud ni purely tungod kay illegal alien siya dito pero dunay siya kaso diri sa Pilipinas. Was arrested by the immigration officers and the Interpol. Yes, oo. So nana diri and then mo dagan na iyang kaso no, attorney. Mao na siya. Mudagan na iyang kaso kay na naman siya back naman siya sa jurisdiction sa Pilipinas. Nara ba to ni gawas nga video ba na ingon siya nga di lang kuno siya magpaposa so yun ingon ang mga nagdakop niya yung mga escort nga dili ka ng protocol ang gyud standard operating procedure. Ako para nako kay it was a request unya definitely dili naman gyud na siya makakuan siguro di naman gyud siya maka-eskapo so for the kuan ra gyud to for the graphics no para lang yun makitaan nga nakakuan siya nakaposa siya kay ang in arrest no kanang restraint greater than should be necessary unya di naman siguro to necessary nga ingon atawon pa at least in my opinion pwede ra gito nila i-grant no ang gamay ang request niya nga dili na lang siya iposas kay anyway surrounded so I could only assume nga kung di wa nila mag-grant wag gyapon sila isalig no sa iyaha kay para nako kuan man pud kanang
murag observance of regular kanang performance of regular duties man to. So kung protocol nila nga mao na kay na kay gi-presume nga naay safety requirement para mao nang imuhang ana kay kung wala para kay anticipate nga any real danger, pwede ra man gyud nga dili nimo ingon ana, pwede ra man gyud imong i-grant ang request. O nya, basig mahadlo ko sila i-bash. Mo na nasad nga, hay wag gipusasan. Kay VIP. kay VIP Ana. treatment, no? So mo lagi na for Sige, the kuan lagi protocol na lang gyud. for the kanang para lang na sa pagtan-aw sa publiko siguro nga kanang standard proceedings para ni sa tanan ang mao nga treatment sa iyaha kay mao gyud na actually ang buhaton. Pero mobalik gyud ko sa kanang dili man kinahanglan o kanang more force than would be necessary, and personally I don't think we yes pa siya at certain circumstance moambak siya sa eroplano. Or mangilog siyag armas. Mangilog siya armas, okay. Mag-action film siya, okay ra Unsa man durong? Unsa man suicide? Suicide nam gunayin ana. But kung mungari siya diri yang ito bangon na pa man siya chance. Actually, mao lang kasugod yun yun, mag-trial ba? Presentation of evidence, ana. Pero, so, na pa siya chance. para niya still back to politics, no? Kaya he's openly expressing his support for President Duterte, no? Naa naman siya mga statements, no? Nga in effect, no? Nga diri gyud siya sabig, and we know na the political climate karong panahon na wa siguro siya makitaan nga hope sa tuang justice system, knowing nga politically he is not within the administration nga slate. Uy, ako iklaro ko nga ngayon kung na pa siya chance because I am thinking man God of in the eyes of the law, you are innocent until proven otherwise. So, kasuhon pa man, so most likely basig na pa siya chance, basig ma-absuelto siya and all that. So, mabuta ng inana, kinahanglan imo gyud ng kuanon tumano ng due process, dili ka mo shortcut. Mao na. Oh, Meanwhile ko no, nakakita na kog memes nga kanang ang sunod na pod nadakpunon karon kay nakinikinita na si then speaker spokesperson Harry Roque. Mo sana usa sa mga atong moral lesson ba na bisan pa og kuan, bisan pag asa ka mo tago, eventually the long arms of the law will really catch you. Kada bitaw yaha, di ba? Pag March, gi-deny ang request. But nga nung nikalit man siya, mga 2 months after, nikalit man ni noon nga, nadakop na dyan ni noon, diba? So, dili yung ka makasiguro, like si Rocky, siya, bugera na ka ni Mars, siya, naraman ko diri, ano magkinahal pa umukuan nga, naraman ko diri atubangan sa kuan, dahig, no, yahang naong nagwadwad ko noon dito niya, ang mga panawagan ron kay bring Harry Roque home. So, muna din na niya, confident man kay siya na, dili na siya man-deport, kaya na-apply na ang yung kuan. So, tawagan niya, kaya nang-apply na siya sa asylum. Ato nang isgutan bitaw in relation sa ato ang topic karong buntagan, no, kay after sa courtesy resignations gipanawagan man sa Malacañang sa miaging semana nga mag-courtesy resignations tanang cabinet officials ni President Bongbong Marcos, no, nga para sa uban naguna-una nga iyaharan ning smoke screen, iyaharan ning paagi para pagtangtang sa mga wa na siya pangganahe, wa kauyon or wa siya malipay sa performance. And tuod after so many courtesy resignations, na siya gipang gipang balibaran as courtesy resignations. Number one, silang duha, no, ang duha ka Rimulya, si John Vic nga DILG secretary, and si DOJ. Ang DOJ nato, DOJ secretary Crispin Rimulya, no, nga ningon siya nga dili kinahanglan, and the other one actually daghan siya gipang retain, but usas mga pinakasaba nga siguro removal and replacement ang Office of the Solicitor General nato, no, si Attorney Menardo Guevara nga gipulihan karon ni Darlene Berberabi, UP Dean, no, sa School of Law, College of Law, the former Pag-ibig chairperson. Yes, CEO unya. Grabe ni credentials si Attorney Berberabi tungod kay gawas nga CEO sa iyahang panahon, as CEO sa panahon ni President Noynoy Aquino, murag outstanding nindot iyang CEO reviews, diri iyang sa performance Asia. sa Pag-ibig. So dili lang siya lawyer, actually manager pod siya. In effect, no, she can manage people, makapadagan gyud siya institution, And she's a philosophy
professor, the first philosophy Female. professor, female philosophy professor sa University of the Sa UP Philippines. ha, so Diliman. kuan siya, wisdomly jud siya na person. Di na siya more on law, legal, wisdom sa siya kay philosophy man siya. So mo siguro nga may siya nga manager when she was with Pag-ibig sad no. So Deserving ang yun uban, daw. Ang niingon, excited sila na siya. yes, no, deserving yun siya sa pagpuli kang Attorney Minardo Guevara, who was actually DOJ Secretary po ni sa panahon ni President Duterte. Ang usa ka issue ana kay si Attorney Guevara was actually murag wala na malipay si President Bongbong niya tungod sa openly pag-refuse niya pagdepensa sa posisyon sa Malacanang sa arrest ni President Duterte. Or sa Nga state niingon, yun, sa state, no? Ang state mo niingon siya nga dili sila mo represent sa gobyerno at the time mo tong napugos nga ang DOJ ang nangabugar in defense sa pagdakop kang President Duterte at that time. So mao gyud to murag ako personally mao sa tuyo ako ang tan-aw nga rason nga you cannot actually assault Jen with whatever your personal nga kanang tan-aw sa usa ka issue, sa usa ka sentiment, sa usa ka baruganan sa gobyerno na amang ka you are there to represent the government, no government position. Actually, no matter how much you thought nga contrary sa imong personal nga belief, at that time he could have resigned nga dili nako, I will not know kay di gyud nako ma-take no grabe ka illegal ni Ang ang stand position. ato is wala na jurisdiction ang ICC. There shouldn't have been an arrest, no? So grabe ang kanang dissonance ato sa pagbati ni Attorney Guevara siguro kay you are of this position. Kami we actually experienced that, no, kanang nakainani nga position, but you are forced to take the position, the contrary nga kanang nga position by virtue of your position. So mao to'y nahitabo ni Attorney Guevara mao nang at that time ako personally I think he should have resigned at that time. Iniingon good nga. Actually, si Guevara good ang gitarget anak mo nang nagpa-mass resignation. Daghan gyud niingon, no, kay labi na karon mag-angat ang mag-angat ang trial ni President Duterte and then ang impeachment. Dili maka-afford si President Bongbong Marcos of having some people in his cabinet nga contrary og perspective og view niya, and that should be, no, kung dili gyud ka aligned sa position sa Malacanang, then actually you should go, no, kanang naay mga butang you should let go kay di gyud inconsistent gyud siya sa imong position. Okay, so muna atong atangan nga usa sa atong atangan during the week ba few days ago kay kaning balita ni Bacolod City Mayor Albi Sa Benitez. politics/entertainment. But actually dili gyud siya purely showbiz, murag nahuglan siya showbiz kay na drag magud si Ivana Alawe na pa other mga celebrities nga na drag, and also kani magud si Mayor Albi Benitez. producer magud ni siya. Producer ni siya. So nasa siya showbiz kuan connection. But anyway, ang kaso gyud or ang controversy gyud nga tubang is ni file ang iyang estranged wife og vowsy against him and na-drag si Ivana Alawe. Being the mistress. Siya ra ang gi-identify. Pero there were other pa nga mistresses pa daw, but siya jud ang gi-identify. Maybe because siya ang latest and then siya ang pinakasikat gyud, no? But let's talk about vowsy. They're the current partners probably maunang maugyoy ma-identify. Kay ang mag-disclaimer ko daan ha, wala na ko mabasa ang complaint. Wala ko kahibaw exactly unsay nahitabo kay dili ta abogado nila. Mubasa ra ko, mo express ra ko sa akong opinion based on sa ako ang nabasahan, no? So, mag-disclaimer ko daan ha kay basig di mao. But anyways, ako ang sabot ang allegation sa asawa ni Mayor Benitez was that he'd been having these extramarital relations with several women, and karon ang latest nga gi-allege is with Ivana Alawe, and gikiha siya under vowsy, no? Kay kaning Violence Against Women and Their Children Act would cover extramarital relationship. That's actually psychological abuse. Nya naanay daghang Supreme Court decisions recent nga Supreme Court decisions which would say nga kaning engaging in relationship with
women other than your wife suffered or your partner suffered no tungod aning imuhang lain-lain nga magrelasyon would constitute psychological abuse. Psychological and economic abuse. Okay, kung wala Oo. pa gyud siya magsuporta, wala siya maghatag spousal o support para sa mga bata, no? So ning samot duha-duha nakabuok iyahang kaso gawas palagda pa na lain-lain nga counts. Pero what's interesting about this attorney, Manggod, kaya gawas nga statement ang kampo ni Mayor Albi gahapon na una, murag 2004 pa man sila estranged. Dugay na sila nga Unya, estranged. kuan kanang in fact, nag-dissolution of property na sila as early as 2004. And then, another kuan is that even with that, she was provided everything. Oo, tanan, matud pa yung mga travels and all that. So, Nico, how can there be an economic abuse if you were provided with everything? So, muna interesting siya, and also, kanang mo matter pa pagyapon ang psychological abuse kung as early as 2004, kuan na inyong marriage. Mao to'y allegation sa defense no nga dugay naman mo nga wala o daghan tag naibawaan nga kaso nga ingon ana no nga dugay naman mi nga wala attorney kanang years and years, decades and decades na no. Ano psychologically affected pa mo psychologically affected no ang mga Supreme Court decisions nato di po din ana no kadugay no nga 2004 pa wala na no ang mga sagara mga cases nato kay existing pa ang ilahang marriage kana yung still living together, being together. Pero kanang dugay na it's something to be kanang siguro evaluated by the Supreme Court kung unsa gyud ang actual nga facts. Magdepende mangguna kay 2004 pero di pag yun ay kakadawat, you're still hurting. Para nimo wa pag yun mo nagbuwag, no? Kay ikaw gihapon ang legitimate wife. Or basi napasag kay hope because you were provided. Yeah, or gidawat lang na nimo tanan kay magdi nimo dawaton pero yeah, you're still hurting. Para nimo pwede pa kung wala lang yun ng series of other relationships, pwede pa yun siguro mo magbalik. Dahom na yun siguro na, no? Pero the thing is, you're still legally married to each other. So, pwede pa yun siguro na mo allege siya na it doesn't matter, no, nga unsa na may kadugay. Sa iyahang pananaw, dugay na siyang walay paghigugma nako pero para nako, no, I'm still hoping and kami raman gihapon. And that is also one of the things nga pwede makover under sa VAUSI law. The other thing is, ingon manggod ni ang kampo ni Mayor Benitez nga retaliatory ni kay nag-file siya og annulment last year, no, 2024. I think no 2024 nag-file siya og annulment. Nganong i-retaliate man na nimo ang pag-file og VAUSI? Ako, I think there must be some other things going on between nilang duha. Kung 2004 pa nga wala na sila and then karon lang ning file og VAUSI, there must be several facts nga wala lang takahibalo. Mo nang mag-disclaimer ko as a lawyer, kung kanira atong tan-awon, even I would say nga insufficient gud siya para mo form ko og opinion against one or the other. I can only give you possibilities, posible ingon ana, pero kada mga definite answers is really for the judge to answer. What's klaro is that hindi ka human ani mahimo gyud ni siyang landmark case. Again, kay ngano kung unsa jud ka dugay ang mo effect ang psychological violence, no? Kay kung 2004 pa sila, estranged na sila with each other unya. Depende unsay decision, either moingon ang court nga dili na ka dapat mapiktuhan ano kay dugay na kay naduha na nakadekada, or moingon sa Supreme Court gihapon in effect gihapon na. Depende ra gyud so, na. So landmark case yun siya. Yes, malandmark case na siya unsaon o it will change the mga kuan sa Supreme Court nganong dugay na kaayo mo pero you are still hurting, and every year is a psychological abuse against the legitimate spouse. So naa na gyud pud ni sa kamaayo sa lawyer. Sa ex-wife, di pa man siya ex, kay murag legitimately married pa man sila. Estranged wife ni Mayor Benitez, no, Lopez Benitez man daay na siya. Nikki Lopez Benitez ang kaning
estranged wife ni Mayor Benitez. So tanaw na to. Lawyer both having. Yes, no. Kung unsa ka maayo mo argue ang duha kay it could go both ways gihapon, no. Lain-lain nga perspectives. Mo ni kaning uban nga kusog kayo mag-lawyer ba unya dili day mo lawyers. Paminawan ng mga opinions unya kamo po evaluate basta just evaluate your kanang assessment or make your assessment based sa facts. Kung limited gyud ang knowledge sa law, ayaw na lang pud pag saw kay basig di mao nya ang sayop nga opinion mo ay mahanggap sa uban. Or basa lang gyud. Basa lang gyud. Yes, it's very important. Or you ask a lawyer. Comment, pero that is after reading. Yeah, no? Kay para makuan gud gamay mo, upgrade gamay ato ang mga discourse diha sa social media. Yeah, so daghan kay dapat atangan sa mga about pamalaod, no? The impeachment and kani bag-o biyaning vowsy, di ba? Kanang kung mo ana biya mga lawyer, di ba na vowsy i-file para mas likon. And take no 2004 effective February 14 ang at kaning RA 9262 no kaning Anti-Violence Against Women and Their Children Act. So tan-aw na to kung ma-covered ba under kung unsay mga allegations sa facts, unsa nga balaod ang mo-cover no. Kay ang balaod pod mo effective siya at the time sa iyahang not really at the time of the approval sa balaod pero napamanay publication requirements after the publication kay anha magsugod ang ignorance of the law excuses no one mao nang i-publish kay you are presumed to have read the law because of the publication. Okay. Pagana na itong istoryahan, Runoy. Bright. Yes, no? Human sa bright, mga risata sa medical, uy. Asa naman sa? Kaya confirmed na monkeypox. Yes. Mauday sa inyo, na. ha? Diri. Talisay. Sa Mandawi. Sa Talisay pa siya confirm. Yes. Nga. Giklaro ni Mayor Samsam Gulyas nga while there is already a confirmed case of Mpox virus, after sa Iloilo no nga confirmation, ang Talisay namatay. Pero giklaro ni Mayor Samsam nga dili tungod sa Mpox na siya laing complications. So kung dili magpanik kay basig ang mga tao perti nagpanik karon kay naay namatay tungod sa Mpox. Read more about what Mpox is. Murag si Ryan ana siya gitan-aw unsa ning Mpox. Niingon si DOH7 ba ni siya nga health officer si Kabolong nga dapat dili jud mo magpanik kay ang Mpox or monkeypox. Lagi DOH City Health sa Mandawi ra din City Health Officer Dr. Deborah Katolong said kanina man ning sa ilahat the patient a 39-year-old male with no recent travel history outside Cebu sought medical help after developing skin lesions. Muricho ta aning unsa may mga timailhan ani kan ingon si Katulong dapat dili mo magpanik. Let's not panic. Katulong emphasized the importance of early isolation, consultation, and observing proper hygiene, noting that Mpox spreads through skin-to-skin contact, body fluids, contaminated objects, and in some cases, from mother to child during childbirth. Mura ni siya og hangga actually. Actually na siya no. Dagko lang kayo kay pino man ang chickenpox. No ang kani dagko gyud kayo siya nga lingin-lingin. Yung ang skin no ni mo grabe jud siya. Katulong added that Mpox is generally a mild viral illness, but it may worsen in individuals with comorbidities or weakened immune systems. Versus siya COVID, mo siguro ang uban nga hadlok na nato mga running joke gikan to Sunstar nga balita akong gibasa about Katulong na sa Mpox. Mong na yung mga nangahadlok kay manams lang nga magmask na sa taan ni, mag-lockdown sa taan ni, mananom na sa kuan ni, kamaligya na sa kuan ni tanom, kabalik sa mga plantita. So niingon si Katulong so, excited? It's actually mild. It's actually a mild kuan lang. So dapat ilang mga hadlo, but importante atong i-follow ang mga health protocols sa katong pag-COVID. Mag-washing of hands, mag-mask.
I think ang Davao del Sur, Davao no, has already issued their own health protocols, including wearing of face mask. Pero ato ni emphasize nga ang Mpox is not airborne, dili siya pareha sa COVID. Kaya ang panic, grabe ang panic sa mga tao kung ato ni ingon nga airborne niya, ang pagka-contagious niya is the same. Actually, lahi no, skin to skin ang ang kanang iyahang pagkatakod-takod. And of course, siguro kung magpadul kay istorya, mga siguro kaning mga mga body fluids no nga matransmit. Pero kung moingon ta nga pareha gyud atong mo kuan lang sa hangin, dili siya pareha ingon ana no. I would really encourage those wearing sa kanang sa face mask, especially kung naka-feel na ka nga nakay symptoms. Ang symptoms being na kay ginagmay nga actually mura siya hangga no, mahilantan ka, naay kunay gamay nga ubo-ubo, sipon-sipon no, lain imuhang lawas, maghilantan yung ka essentially nya na manggawas na tong imuhang rashes, skin rashes nga dagko. So dapat kalma lang gyud mo. Ilang gyud mo din na magpanic. Dapat limpiado per me. Wash always your hands. If there's something nga nindot panahon sa COVID nakatunta nga magsigig panghugas sa kamot ug sa ato ang mga gi-intake no, mga kanang labi gikan sa gawas. So cleanliness protocols lang gyud pud siya, kinahanglan ato sigurong balikan kung nakalimot nata no. So balik ang mga alcohol. Marag mangita na sa kog supplier ani sa alcohol. Yes. Pero dili na wala na ituob-tuob. Kay mahalin na sa maayo mga alcohol ani but speaking of mahalin, nga rin nata sa tong topic jud karong gabi o na attorney kung halinon ba jud ni siya sa publiko. Tungod kay daghang reaction at the time nga nangulo siya sa pagdakop kang President Duterte no, daghang kay nangasuko niya no, grabe kaayo ang outrage against sa iya. But then we expected nga ma-promote siya, na ni no at that time. So karon nga nang resign ang tanan nga kabinet na sa cabinet ni President Bongbong Marcos, including the head of the chief of the PNP. Karon wala ni resign si Marvel. Kutob na sa June 11 or first week of June. So kinahanglan na siya replacement. Kinahanglan na gyud siya mapulihan. So of course, everyone was already expecting nga kung kinsa ang pinakamaayog performance, kung performance based unya kung dakop no sa kanang dakop ang ato ang hisgutan ani, pinakadakong dakop was the dakop of President Bongbong Marcos, President Duterte. And before that attorney siya man sad ang nidakop ni Kibuloy. Kibuloy no. So no fear, walay kahadlok no, dakop gyud ki dakop. Of course, gi-expect na nato nga siya gyud ang mapuli ni Chief PNP Marvel. So sa katong pagkadakop pala ni Kibuloy, makaingon siya kani dakop ni chance mapinpi chief na gyud siya. All the more nga si Duterte gyud iyang gidakop, so wala gyud siya kahadlok. Mo na ato pangutana, of course nakasabot na mo kinsa mong gisgutan. Nakaba nga si General Nicolas Torre na ang bagong PNP chief o ngano man. Yes, ako yes na yes. Amo ana. Because of that, no nga wa gyud siya kahadlukan ba kanang Kibuloy, grabe biya kay to dugay, biya kay to nila nadakpan kay naa man to siya sa iyang balwarte no. So but eventually nakuha ra gyapon niya, and that was Kibuloy. Wanted this Kibuloy sa US. Unya sa kamakain ka superpower ng US niya ano man nila nakuha na si Kibuloy, but eventually pag ari diri sa Pilipinas ang nakakuha si Torreira, and then after Kibuloy, few months after si Duterte na sad no, knowing grabe kay karabid ang mga DDS, but then si Torre wa siya ko kahadlok iyang yung gi-implement ang warrant of arrest dito. So inko yes. Pero ako kay nako reservation kay ang ato amang nakitaan kang General Nicolas Torre was kanang go lang nang go, pero wa mo gutay na ibawaan pud nga uban nga posible nga qualified or could be more qualified than him
saba lang yun siya, no, kanang mas highlighted lang yun siya sa pagkakaroon tungod sa series of arrest nga iyahang gihimo nga murag moingon ta no fear, pero ako posible na apay mas maayo administratively kaysa iyahan, no. Nabiya yung mga nanggawas nga name o nya, di naman siguro ako makitaan kaya naglibo ko kanian ang mag-usber sa amin nga na yung mga names gipang pilian, actually 5 sila pero confidentiality dili i-mention gyud, pero nakakita man ko before that. Actually, Nakakita before ka sa that, lista. kita ko mga names nga gipang float nga mo ni sila, mga higher ranking officer sa Krame ba, ko nga, but in-inch ko nga, it's going to be Tory. In fact, nakoy friend nga, DDS, nga lagot ki siyang Tory, ko nga, dahil bisa pag unsaon ni mo kay siya Jud. This was Tuesday na ko siya giingnanin ko nga, bisa pag unsaon ni mo dahil siya Jud na ang pilion ni Kuan. Because lagi of that, Kibuloy and Duterte arrest. But, you know, attorney, this is historical nga pagkapili ni President Marcos kang Tory because Tory is the first PNPA graduate nga nahimong PNP chief. Meaning to say, end of an era na sa mga PMA graduates sa PNP. So now is the Oo. time sa mga PNPA PNPA na gyud. Oo. nga mo assume og leadership position sa PNP sa pagkakaroon. Pero mao gyud to ako ang reservation, and definitely kung ang mga DDS will recommend Lagot siya. their own, dili gyud na hinuon daw ato ni President Bongbong Marcos, no, kay bawo naman ta sa political situation sa Pilipinas sa pagkakaroon, no, it's DDS versus BBM man, no. Although Yes. of course do not discount the third force, no, daghan ba po gihapon nga nahilo mo bitaw tong there are unexpected nga mga kuan results sa elections atong 2025. So karon ako ara yung tanaw ani no nga kuanta kanang mura og with reservation lang siguro sa performance ni General Torre, kay usahay makuan man gud, maapawan man gud ang qualification sa uban just because mas highlighted, no, mas naa sa media eye. Actually mo na akong pasabot, no, with the series of arrest ang ginahimo at that time, no, nga si General Torre was tasked to implement the arrest of Kibuloy and then President Duterte. Saba lang gyud siya. No, wala pa ta kay bawag yun sa kanang management qualifications ni General Torre. I think sad mong gipili siya because imong gi-mention ganina we're going to kuan magud murag chaotic siya na kuan in the future kani with the trial, and also murag kinahanglan gyud tag PNP chief nga dili siya mahadlo kana murag walang sinasanto. Actually, mas ako pang i-anticipate there'll be more series of arrest after sa arrest ni President Duterte, no. Murag daghan man siya man daw ni sila nga naka-line up. Appeal na ani sa line up is Senator Bato de la Rosa, and even the name of VP Sara Duterte is among the 9 nga nakalista nga mahimong musunod, no. And of course kato mga previous nga mga PNP chiefs, no, nga na-appeal sa war on drugs, no, highlighted ang mga pangalan. Ubay-ubay yun ni. So President Marcos would need someone nga tested na, nga Yes. way kurat, nga mo implement regardless kung kinsa ang dakpon, no, kay expect many PNP, former PNP nga mga high ranking officers nga makadawat og warrant from the ICC. Mauni nga President Marcos would need the OSG, the Office of the Solicitor General, to be one with him sa iyang vision. Dili gid na to pwede si Attorney Guevara, Minardo Guevara nga Hindi man siya mo magpadayon. fight. Because he will never defend the position of Malacanang regarding the series of arrests. So, ang mga DDS nga camp sa pagkakaroon are actually anticipating, and grabe na gyud ang kanang kuan gyud ron. Siguro ma-expect na nimo no nga mag-feeling persecuted gyud ni sila. Nag-una na gyud si Harry Roque to ana sa The Hague nga nangayo na og asylum, kay there will be series of arrests with the combination na of Torre and bag-o ang OSG. So expected nga ang OSG nga bag-o karon would be defending the position of Malacanang regarding the jurisdiction of ICC sa kaning mga tao nga gipangkiha at that time nga
naapa na member pa ta sa ICC. Ganahan ko makahibawa pa ko kabasag balita manggod unsa reaction ni Senator-elect Bato de la Rosa nga si Tory na ang PNP chief. Wala pa mo Kaya murag siya mo medyo una sigurong dapo ni Tory. Murag siya yung unang assignment. Pa. O hilak-hilaka na pud taani no. Moingon na pud nga gigukod siya og kanang gi-persecute siya no. So siguro kung atong una-unaon basig mao po ni rason ni kanang chikara ni ato ha mag-disclaimer jud ta kanunay kung i-move man gud nimo to the next Congress ang mo try for impeachment ni VP Sara, it could also be disadvantageous to the DDS faction kay kung madakpan si Senator Bato ma-minus 1 no ang imong ipuhon sa Senado. Kung maapil og kadakop si President VP Sara pod sa ICC basig dili na pod kinahanglan mag-impeachment. Trial. So abangan ang susunod nga kabanata kita ani. Interesting, taga Mindanao sa biyag na si Tory is from Coronadal. Oo. South So, Cotabato. oo. So, parang taga Mindanao sa namudakop sa taga Mindanao. Sige. Murag mo siguro yung nasa huna-huna ni President Marcos. So, ako nang giingon sa akong reel na kung DDS ka, of course, lagot siya ka kasi Tory ang gipili ni Kuan. Pero kung Marcos ka, of course, mapakpak ka. Pero kung kakamping ka, we'll wait and see. Ay, mao na abangan ang susunod nga kabanata. But ang katong mga naagita sa side sa hustisya no, we would want justice to be served. Ako I don't want to be labeled no sa bisag asa aning faction. Ang ato alang is naata sa side sa kamatuuran o hustisya, dili ta aning associating ourselves with the different factions kay usahay mapoy makawaring nato no kay we are so devoted to this or that that faction nga di na ta makuno ang after all ang ato ang ipangita man gyud hustisya kamatuuran alang sa tanan. Yes, parehasan sa kaning mga administration ba no, like kaning kang sa Berna kaning new Solicitor General ba makain ka nga kang Aquino administration man siya unya karon Marcos administration, so murag wala siya political color kani nga mga positions in that sense is to serve good. The question is, nganong siya ang gi-appoint ni President Bongbong despite the fact nga associated siya with sa President Aquino Noemi administration. Aquino. So makaingon po ka on one hand nga karon ba yang higayuna no murag diri garilay si President Bongbong Marcos sa mga should we say pink or mga yellows no, daghan siya mga actions karon nga murag diri niya gi-entrust no sa formerly and traditionally or kana ato ang stereotypically atong natanaw nga kontra nga posisyon niya sa una. Oh, yeah. So interesting, and yeah, that's interesting because ingon ana mo gud unta dapat after the election ba dapat wala na kay political color because ang inyong naging responsibility is to serve ang mga tao na imong tan-awon, dili na kung unsay inyong kinsay imong mayor or kinsay imong gobernador. Diba? Mao na ba panawagan ni Governor Bari 4 no asking for the support of Governor-elect Glenn Soco and the provincial board Vice Governor-elect Glenn Soco og sa provincial board sa pagkakaron nga nanginahanglan siya og support para mahimong successful ang administration. Pareha sa kuan ba para diri sa Cebu City si kuan ito ket announce si outgoing Mayor Alvin Raymond Garcia o si Mayor-elect Nestor Archival nga magkuan sila mismo maglamano magakos gyud sila murag humana jud election ba wala na election unlike former Mayor Mike Rama. Appreciated yun bitaw nga kanang murag welcome ni Mayor Garcia si Mayor-elect Archival no as mauna gyud ang mo assume sa posisyon karong June. Okay. Murag smooth kayo na. Nang lansar makamo kay mo serbisyo mo. Unya kay na may gipili ang mga tao nga inyong gustong serbisyoan di dapat humanan na kana mo move on. Namon jud ako ang gusto para sa pageant ba nga. Natay mga kandidata nga tuwa na jud ay ganahan yo moy maray na moy Miss Universe unya. Napildi man ta so ini kaugma di na ta magtagaw-taw kay bisag kung sa tagaw-taw wa na nakurunahan ang Rayna. Unya kung sa election bisag kung sa na to giyaw-yaw gi-proclaim na. Mao na siya.
Except siguro og nagyoy klaro gyud nga basihanan para mo reklamo, no, like kung moingon ka nga natikas ka, but kung naa ka sa third nga position unya mo reklamo ka, Di ba ikaw maka-benefit? To go to the second Kung nga overturn. position. Maura man gihapon ang mahitabo, so mura siya samok-samok, but I know nga there are also party list groups nga questioning the counting sa party list representation tungod sa murag naagyoy nakitaan nga kanang problema, no, diri sa party list system, pero nga rin sa atoa lang kanang local lang dali ra nimo makitaan ba nga ang mga tao kay klaro man kinsa gisuportaan. Nothing against former Mayor Mike Rama, ha, pero personally nothing. Oo, kanang third rank magud siya, no? Naturally mo kay siya third ranker magud ka unya. Nganong ikaw man ang mangusog ana. So dool si Mayor Kung Cortez. si Alvin Garcia, kay sila mang duha. Sila rang duha, no? Kung mo question siya ang beneficiary, but then if you're the third, mo question Naku ka. ba si Raymond? Napay second, no? Unya kung second ka, di hapon ka kadaog. Diba? Yeah, dili niya layo kayo, no, niya para nako murag grabe ka speculative lang just because wa siya wa mo go below 200,000 iyang votes previously karon dili ka tuo si former Mayor Rama nga Pildi siya sa North. Pildi kayo dako kay siya sa to, biya, no, sa boto. Upat ra yung natagaan sa South. Pero kung tanaw ni mo lahi man gyud iyahang kahimtang og situation, no, kanang naa siya removal from office sa pagkakaron, daghang issues against sa iyaha nga disadvantageous. So kung ikaw butante pod ang supporter ni Mayor Rama sa na magduha-duha gyud pud tinuod ka og boto para niya kanang dili lang gyud ka die hards ba kanang you're relying on kanang discerned nga vote. Pag-una po kang mabuto man ko ani nga gitangtang man ni siya, di man gihapon ni kalingkod. So I will just give my vote to someone nga posible makalingkod pa. So it would be either upat ni sila ni Dagan, no, Rama, Ruiz, Archival, and Garcia, no, and the highest vote is Archival. Mo ato lagi po ka sa tanaw nimo nga more likely, no, nga kanang makalingkod tungod kay walay administrative removal from office. Unya, kuan man sad good kay ni daog pigay ang anak. Yeah. So kung niya questionon ang Iyahang pagka-pildi. Unya, nganong ni daog man yang anak? So mao na siya mura siya exercise in futility, but then okay, sige go kung tan-aw nimo nga kanang dihado di gyud tumao ang resulta sa election kay previously wala jud ka kakuha og ginana nga klase nga boto sa mga tao and you don't want to consider unsay changes sa situation kay posible sa una you were incumbent mao nang makadawat kag inana nga gidaghanon sa boto or naa ka sa posisyon nga wala kay issues ba nga pareha karon nga naa na yung mga removal duha ka removal from office, no, ang nepotism ug ang usa ang katong wala pang sweldo murag mauto, no, sa katong upat ka taga City Hall. So murag para nako sige go man na imuha man ang katungod Mayor Mike, we'll see mga abangan, pero kana murag blik-blik gamay ang kanang chance ni Mayor Mike nga mahimong paborable niya ang iyahang gipasaka karon nga election protest. Oh, but before that, naira ba niya react, di ba? Sa kang Tory. Unya, si Dodong Soria sa dingon siya nga uyon kaayo pero wa man siya niingog nga ano. But ingon siya uyon kaayo. Hello Dodong Soria sa mga nananaw ron sa SAYRI kay huy nay mga nag-retreat nay nag-pilgrimage sa Lourdes nga mga taga-Toledo siguro tingin ni ana yung usay siya naka sa TV, no. Kita di kasi CTN. Hello there. So nagi mga mananaw din nato dito attorney sa mga probensya sa mga kanang mag-pilgrim or sa mga nananaw nga silent lang dili mo react pero nananaw should. Thank you very much. Thank you very much. Bahala kung sa'yo rason sa inyong pagtanaw. Sponsors, nga mo ang basahon o niya, no? Pero ang comment si Araceli Dacera, wala. Kay dako nag-ulo, si Bangag ra kunoy nakauyon, na suppose Bangag means President Bongbong, no? Si Queen Arrival opinion, kung unsa ang nagtudlo, maupod ang gitudlo. Ay, wa kayo kaji, pero sige, kung unsa daw ang gitudlo.
Kani si Chrissy mura og ang iyang giingon murag sayop daw ato ang pangutana, murag daghan kay siya giistorya diri nga giingon murag napoy pa-slide diri against I think si Byron Garcia, no, but dili man si Byron ato ang topic sa pagkakaron, so di na rin nato basahon. So dapat ko, no, ipangutana ang presidente nato gipa-resign sa tanang mga sekretary sa ahensya sa gobyerno ug i-appeal na gani ang GOCCs. Mao ni ang question pa ang kabahin sa abogado sa gobyerno, and I think wa siya malipay sa pagtangtang kang Solgen Guevara, no, kay pabor baya kay ni Duterte si Solgen Guevara. So murag mao pa ni iyahang kuan, iyahang gusto pang ipangutana, which we actually treated last week ang pagpa-resign sa tanang mga secretary sa cabinet. Nya karon na nay opportunity si President Bongbong Marcos to replace those whom he see nga dili angayan i-retain kay dili pareha og vision niya. And I think ang iya yung vision nga madakpan ang angay madakpan. Di nako okay nako. Kuan ka nang usa ni. Murag ang kuan man gud, ang clamor man gud is kung nag-mass resignation dapat mo una resign ang presidente. Yes, mo na ilang gusto. Yeah, mao na. Mo na ilang gusto. Unya, ano mo resign man siya, murag pabor man niya. Ang Congress murag 80% sa mga sa una nakadaog Nimbalik ra gihapon, so banat gyud ni panahon sa impeachment proceedings. Kung moingon ang Senate nga dili na may mag-impeachment trial kay human na napaso na moingon gyud ning taga House of Representatives dili mag-impeachment gyud ta, and with Attorney De Lima and Attorney Chel Jokno, mga banggiitan nga mga abogado for human rights, we would be expecting fireworks. Basig masway pa, even if that's a numbers game, pero with the depende man gud sa trial sad. Yes, So, kasi no? nagmakonsensya sad ang mga senators ba na bitaw no. Oh well, kung naanay duha Influence sila ba sa pagka-present yun ba? No, naanay duha diha nga kanang dili kabutar kay matangtang sila Okay. nga madakpan sila sa ICC. May first assignment ni ni Torre. Maningkamot na po na sila nga makaboto from The Hague. Work from H of The Hague. What other panahon? But before that, let us say thank you sa Paul, Archbishop Jose Palma, ni Nanay Diana Limchua, ni Tatay Dodong Limchua, ni Robert, ni Inday. Si Matmat, si Mabel, si Joanne, si Brian, si Dave, o Ferdy. Yehey! Magkita nagbalik sunod Sabado pohon, Hunyo na. Di nila siya paborito mga kasaw, matag, pani, hapon. SAYRI! Usa ka pagtuo. Usa ka tingog. Usa ka katawhan.